Inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambungan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasiluwa kami sa among mga sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno, dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy panamang. O bala ng San Miguel, panilipdi kami nining adlaw sa kasamo, ikaw mo magbulantay batok sa datang litag sa yawa. Ang Diyos na hingilin kaniya nagampo kami og himuan. O prinsipe sa langit na magbulantay bo sa gahom sa Dios. Itambog sa kalayon sa tanas ug lain datang espiritu. Kinsa naglatagaw diri sa kalibutan naning kamot sa pagdaot sa mga kalag. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kasilab. Ang pagpadayag sa atong Ginoong Hesus sa misteryo sa iyang pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw, ug ang pagmugna sa santos nga Eucharistia ni adtong higayon sa katapusang panihapon. Amen. Ama namo nakasalangit pagdaygon namo imong ngalan. Mabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa iyo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, nunuan luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, magbulahan man sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala,